Mga client, namo sa Gaisano Mingla Abil Clinic, ibabaw sa Pan De Manila, hasta lungsod sa Nagatong kilog lipata. Sakit ba inyong hawak, likod, ulo, uga, baga? Ayaw pagduha-duha, bisitaha ang pinakadula mong massage area. Kanapaning kamutan sa mga masahista nga maalibyuhan ug mawala. Panuhot og sakit sa lapa-lapa, ipamasahira ka na ni sual ba imong sayatika. Ayaw ka na agwantaha, kay sigurado mo sakit ang hawak, batang ug paa. Oh, diri na sa Good Hands Massage. Oh, diri na sa Good Hands Massage. Diri na sa Good Hands Massage, pagpamassage. Mga pinalangga nga client na mo, sa serbisyo ka mo makasalig na mo. Tungod kay kining among trabaho, walay sagol tinunto. Tungod kay pamugas kini ug dili hinudas. Dagang salamat sa mga client sa inyong suporta, labi na sa inyong pagsalig sa Good Hands Massage. Dako kamog tabang sa mga pubring masahista, tungod ninyo nabuhi among mga pamilya. Oh, diri na sa Good Hands Massage. Pasayloa kami kung usahay sa among serbisyo, dili ka mo kontinto. Ayaw ka mo kasagmuyo, pwede ra ka mo reklamo ug ilisan ang naghandol ninyo. Aron sa ngato-ngato ka mo makontinto.